Hello guys, ang pagkaon si Dixie sa Jollibee dya. Kay luwi ka jud taon ni hang apo. Dya tanawa lang po ninyo guys sa hantod mamahuman ang video kay naay gisumbong si Dixie namo nga arang hilak namo yung duha ni Mama Julie. Hello guys, good morning. So ako na po guys, Ruby Provinciana. Diyan man namin pamaho kay naglit mi pamaho kay moadto lagi mi og simala. Sir, nara sa ipangutana, sir. Say thank you muna. Good morning. Good morning. I'm from Malta, but I didn't find Malta there. What do you mean, guys? What do you mean? I'm from Malta and I didn't find Malta there. Dakaw. Sa mga ba? Mags. The guys of the bag came from other countries like Australia, Canada. The owner here of the hotel. They go from other countries. Ginahan siya? Kay wala ko ni Malta. So, ibasa niya tanan. Wala masan. It's not the game, man. Ay, naadiri. Ay. Pangita dyan niya na bagihang country. Canada. Country? Yeah. There's no Malta because they didn't know. No, Jude siya. You have the request. So you can, when you'll be back, you will see the Bitaw kay naman si gagmay nga country good pero wa na apil ang Malta. Yaing na to siya nga mag-order sila Malta nga ano ha. Hindi na. Let's go na. So guys, nagsige man sa pangita sa mga magdari nga tanang country nakasuwat dya walay kuno ilahang country nga Malta. So na kuan si Caroline kay ngano ani lagi butang kuno ilahang country. Grabe mo guni ka bright ni mata guys dya. Gwapa pa din na. Kana lagi si dya man nag-request dya sa restaurant dari nga pabutangan lagi kuno magdari nga Malta. Katawa jud binani na guys. Say thank you, say bye. Bye. Nangita jud siya eh. No, Europe is a continent. Europe is a continent, Malta is a country, it's a small country. That's why it's not so large. Smaller than Bohol. So you have to request to post your Malta there so you can stay back here. Or else we will not go back here in this hotel if they will not put Malta. Say thank you na, sige bye na. Bye. Thank you. Bye, salamat, salamat. So lain na po nagamong ban nga gisakyan kulay green na pod. Abi. So guys, padumi sa Simala. Diyan no humana mo Simala, mabalik na pirmi sa hotel kay kuhaon tong ubang mga gamit. So mudit na mi sa Terminal 3. Diyan natug ni hang alaga guys kay wa mi mga tug. Ini kulay guys, diyan sila na. Kay magdali magbinak. Ang ban kulay green na diri. Ma'am, ito bulak mo pag-alam niya ko flight car ma'am. Ang ban na diha. Ma'am, bulak mo. So guys, narami diri sa Simala, diyan nagtagbo po ni Nicole ni Papa Eddie kay na may chocolate nga gihatag ni Ma'am Jean. Diyan na pa yang t-shirt ug kang crystal nga eyeliner ug sabon. Salamat kadto Ma'am Jean sa imong pasalubong nga gikan sa Malta. Sa padung nami sa sud sa simbahan guys sa Simala.
Shush! Aching man. So, nagsugod na yung misa. Init, bi? Nalukbong din ta kabi. Can we go there? Okay. Kasi nga pa sila diri guys namin sa Simala. Sa Papa Idi. Nagkatawa sila sa Ma'am Jean dito sa unahan. Diyan guys, nakapila mi dari ang daghan nakazug tao dari nga ningari diyan. Ara ba jud ka init, so grabe ka balaan jud si Mama Mary guys kay mo jud ni daghan ka jud mga gipang adyo ni Mama Mary man ang usa na si Nicole dari guys nga diyan giampo nga iyang pag board exam nakapasar si Diya. Guys, tando ako nila dari. Thank you Mama Mary. There is a bracelet that has Mama Mary on it. Huh? There's a bracelet that has Mama Mary on it. Where's your bracelet? Nosebleed juga kaya pa. Here. Ay ba, day pa ba? Oh, ano kung nasa likod niya iba? Huwag ka kasabot siyang gingon? Sa likod? Diri ba? Likod ba? Tayo juga ron. Nosebleed juga ron. Hala, get me down. Hala. Bye dyan dito yan ni Chris. Bye. Hug, papa. Papa, hug, papa. Hug, papa, Idi, papa, Idi, hug. Hug, papa, Idi. Oh, bye-bye. Oh, Ano sa din? bye na. Oh, Bye mas bye. libre ba mi? Ako to bro. Salamat sa kulit eh. Hindi, gikuha lang sa kulit. Salamat. So nag-rep kay pasig malanay na sa Dabo, ana. Di, dabo ko yung libang kamo. Ano pa may libang na? Kari, mahulig dabaw diya. Sila pala. Amo, doon lagi lang dabaw. Bye-bye, bye-bye na. Bye-bye, na ka. Babay na. Kamping mo pa ha, mami. Kamping mo pa. Ay, mga is, malamig. Pasalamat ni Mama Mary. So, salamat din yung tanan guys. May mga nasa likod. Oh, salamat. Shout out. Happy birthday day sa akong father. Oh, Happy birthday, Tatay Ariston. Happy birthday Tatay Ariston. Oh, mga followers din mo tayo. Salamat din yung tanan. Salamat. Salamat, baby. Cute. Word, salamat. Thank you. Salamat. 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 Salamat, Mama Mary. Salamat, Mama Mary. Salamat, Mama Mary. Happy birthday Tatay Ariston. Oh, salamat daw, Mama Mary, sa birthday. kalendari deh ha kay mangihi dai. Diya guys, maniud to kuno midaan kay arong din na may mahasan og maniud to nato sa Cebu City kay mag-book na mi dito karon sa Pier 3 para biyahe pa tubigon. Diya guys, sa katong mga manimba dari og Simala, pwede ra jud mo mga andari, so mga Bisaya ang mga pagkaon dari na Bisayang manok, sinugbang manok ay pritong manok, tinulang manok. So katong mga tigsimban, salamat kadto ni Ma'am Jean, salamat mga isday taga Tag-Ija guys, ayang tindahan nga usting, gili usting. So dari na pag angat pa daw sa konja, lami kadto diyang hamunada. So na krabing kahumok diyang hamunada guys. Bisaya nga tinulang manok. So lagbi kadto siya ang pagkatimpla. So lami jud kani diyang hamunada ni Nanay Gili usting. So la pangaon kay manglarga na ta og buhol. Salamat sa lamian nga pagkaon. Sa mga ganahan dari mo simba og Simala na yung pagkaon diri. Nga lamian. Isiya pa. Salamat. Gili usting. Salamat sa pagkain. Sa mga tagaluto, taga-Bohol. Oh, ikaw ay tagaluto? Taga-Bohol ka? Kay lami man muluto ang taga-Bohol. So padung nami karon guys sa Terminal 3, padung nami og tubigon. So diya guys, salamat sa Ginoo guys, nakaabot na jud mi dari sa Terminal 3 kaya ra laging ka-traffic diya.
Malagi na sila, muli na sila ginabangga. Nga sunod adlaw, muli na pud ni sila og Davao. Kaya na dahil gipahimong bay si Ma'am Jean sa Davao. So, salamat kadyo Ma'am Jean sa inyong pag-treat na. So nakauban ko, nakalibre po kong kulig buhol. Salamat sa kadyo sa imong kamaadyo Ma'am Jean. Ni Charita og ni Martir, salamat kadyo. So excited na pud ni sila guys makauli og ginabangga. Salamat ko daning duha ka nakayelo kaning driver og ni Ma'am Jean sa ilahang pagserbisyo. Kaning driver sa among pag-round tour sa Cebu. Salamat ja. Nani sa page guys, Cebu Budget Travel Adventure. So pwede ra jud mo message ni silahang page. Alam pa ibutang danin ja para makontak ninyo ganahan mo mag-travel diri sa Cebu. Ja guys, nami dari sa kuan guys sa sud kay alas 5:30 palagi mo largag paskat ang sakjan. Ja guys, excited na jud kadto ni si Caroline makakita og baboy og manok kay first time ni siya nakauli og buhol. Nga gikan lagi ning bata sa Malta. Hi guys. What's this? See you buhol. You and Bohol. See you baboy. See you manok. See you manok. See you, Mano. And the cat. See you iring. See you eating. That is iring. I thought that was very small. As small as your ear. So haggard niyang mata guys kay wa mi to gabi kay kuan. Alas 2 na mi naka-uli. So I am waiting. Guys, mana na yung sakyan guys ha. Bibi, magbulag-bulag na tan. Love you. Salamat ka jo Ma'am G. Bye. Salamat yung tanan. At Mama siya, salamat. Kay mo sa kayo naman siya. Ha? Bye. Salamat. Bye-bye. Bye, Ma'am. Musa kayo dito sa akin. Bye. Salamat yung tanan ha. Salamat. Thank you. A few moments later. Majuan lang na tanan dyan. Nana ako na rin ka Mama Julie dyan. Diyan, lamig dyan sidaan ka ng kuwan. Lumpia dyan. Naiatsal nga taong. Malamig ka noon. Dyan. Ang kaan guys kay gamay raman kay gamay ra lagi tag rice. So ning sausaw ra po gamay nga kuan kay bawal man dala ng ketchup. Lixian. Lixi. Morning. So nakita na pud min Lixi guys ja. Mingaw man jud arang hak na jagaw diha kay pag-abot na dari natug na si Ja kay niabot ko dari maglas 2 kapin na. Nagaridig sinina kay mo uban. Kay munsa na mo uban ka na nga sa Cebu? Nja. Ang imong mama? Nag-uusi siya kay umingon kuno kang dadan sa Cebu, umingon kuno pud jang maglakaw dadan na. Mun sa imong mama na? Mun sa imong mama? Ha kasga? Lakaw dadan na. Minuukoy pa dara jud ay ka. Adto na naman tas bay kay kuan man dadto. Dura man eskwelahan. Ay gisang gani ha. Yun siya nga ajaw kuno pag open sa isang mama nga dadon si nimo kay moingon ra kuno isang mama maglakaw dadan na. Kahilak ko guys sa isang kuan naghilak ko guys niya. Kaluoy lagi min dos Mama Julie nang hilak mi kay sus grabe man jud ang Asa man kakuan. siya ka mama Ruby to si mama. Ato ba isang mama? Aso ka ingon isang mama nga dadon sa Cebu kay moingon og lakaw dadan na. Nga mag-uusid siya. Aso ka ingon ba nga dadon sa Cebu aso padung kay isang mama. Kay mag-uusi siya. Muingan man ko. Aso lagi ko no. Kay mingon siya kunog lakaw dadan na. Uy, ito tayo maghinahan na. Gusto na ganin ni Jamuli. One day guys, ahanin sang dadun karon mag-uban mi. Gandam na siya sa nina, excited. Kay para makakujog mi duhan sa mo hapit sa ami sa Valencia kay
Na pinaghuwat na nas Balencia aron duga sa dito sige kuan na panghanjo lagi nga anti ano asa kadapit anti mo arip hapit ba kay kana ba sige panawag manang hapit sa amin dato ila ka tiplor kay nalagi si pangita na dadto si BBMM. Ja guys ara din jang luod ja guys kay nagready na din si Jess hang kuan. Dali pas sa nagkaan la. Nagready Nagready ni mo kay birthday ng tatay. ja kuan. Uy, klase po ron kay meeting. Di lagi kumingan si mong mama kay sa imong mama dadana. Uy gino. Uy, kay Uy gajo makahilak mo naman ta si di ko sa kalimot. Kay katong ningon ko ari laman na ay sa ako na may peskwela. Gihatod mo sa diri. Ini na ato na pod. Kay ning ako may ning upir nga. Ay sa ari laman na seleksi, ari laman na eskwela, gihatod mo sa diri brote. Din sa imong mama? Nihingan si mama na kuan ka na. Kanang pabanon daw ko sa hagna kung mag-eskwela ko dito sa hagna. Joke ka sagna. Okay ka sagna. Libog pa na. Bidang gusto ida man sa mama. So guys na kuan si Jan nag-uo si Jan nga muin ko nga ang dadun di lay kuno ipaingon si Jang mama kay may rag dadana. Hala Ginoo ko. Sa nang hilak lagi mas Mama Julie dari nang mahaw mi kay Luoy man. luoy ka Julie taon mo bata nga na. Ay ingon si Hong dyan ako. Ayaw ina si mama nga dadun ko mamuro si Buk kay maingon na putog dadana. Luoy ka doon na. Magawang sila bag maingon na po siyang magdadana. Niliksian, hi liksian. Hi. Magkami sa puy magmama karon kay kuan ka nang muli mi og Alicia pero mohapit sa mi og Valencia. Kay kuan pa man ron guys. June. Oh, June 30 pa ron. day. Last day ron di ay ja. Kuan, mohapit sa mi mama Mama ika. ika. Unja ugma muli ko dito kay mag-prepare ko kay magluto kog muron para makatry pud sila isay lami sa muron. Dias Mama Julie di aga dasir kay mo meeting. Da, di man si ko magilis. Ja, kami sa niliksi karon. Guys, sakay na ba? Ja guys, ning hapit mi dari sa ICM kay na may Jollibee. So hanin sang palitan ng liksi og Jollibee kay aw pakan-una ni kay luy pid taon ni siya nga wa palagi pud maka kaon og Jollibee kuno siya karon nin siya pero nakakaon ni kuno siya niagi pa kuno dugay na. So luwi pag adto ni mataaba nya manang aron jud taon niyang lipaya na grabe ngisi jud ni nga nalagi sang tudluan nga mo pila lagi sa dari diya sa mo order para jud siyang ngisi na so grabe makalipay mo pud ang bata nga makasugid lang Jollibee kay mao na enjoy sa mga bata ning Jollibee. So hala man sa orderan og kanang para ni iyang gusto sa masang pangutanon og sa iyang gusto so sila may papiliin na sa iyang gustong kanon. Diya guys, mo ni diyang i-order na i-pinch fries ug kanang spaghetti ug fried chicken. So lipay na si sa taon guys nakangiti ang tawag bata. Sisag lingi-lingi sa mga bata bitaw dari guys nga kauban ilang inahan ug amahan. So mura makahilak jud ka ba nga mutanaw siya sa nay mag-uban nga nanay ug tatay may ano Dugay na kawa ka Jollibee? Dugay na kawa ka Jollibee? Anda si liksian man rin na kay Bog asa ang bayi nas kuan nila imim ni kuan ni Kanas at bang radi ay na Unsa guys niabot na mi diri sa Valencia anja si liksi mo nag guide na kay mauli kuno ni Banjan anja nilagpas mami dito sa unahan sa munisipyo anja nga dili kuno kay naa kuno dari sa green nga gate. So salamat juga ko ni liksi kay ang giuban kay si Sira may nakatuod. Ayo. Ayo. Na si Ate Flor de Lisa? Ay. Maju guys kay si Liksi. Si Liksi may nakatuod abot mi dito BBM. Si Inday man di ay. BBM na nakita na jud nakakasali ang ate dari dalam BBM mo. Ay BBM. Hello. Lagi mo bye. Bye auntie, bye ate. So bye. Hi pa ganin Hi bye. ate. Hi ate. Sige may guna ako na asa na mo. Lang lami lagi mo bye dani lagi.
Murag. Hi, ate. Hi. Hello. Hello, Ma'am Ruby! Maayong hapon to! Hapon. Uy, Naman si naman lagi birthday. Happy birthday! Ano naman lagi spaghetti. Nag-senior kid na naman kahapon. Ikaw ang nag-Jollibee kay... Sugle na siya di ay. Kaya tataka kaya Naman sila Jollibee di ah. Nakuan guys ka ng dragon fruit. So lami kayo ni si Jao. Salamat na ikado ni Ate Nika o ni BBMM. Kakaon ko na. So mag-charge ako guys kay lubat ang cellphone. Lakaw sa amin ni Lixian. Iso sa amin ni Lixian. Lakaw sa amin ni Lixian. Naamay tanawon guys. Andiyan guys kay ningari ko sa bahay ni BBMM. So dako man nila sa bahay. So mura po kong tag-isa ba. Lantaw ra ko guys sa harang video nung unsay mga kuanda ni siyang bahay na. So dako din niya bahay himuon din ni Jaog boarding house. So sige paghihapon ni sa trabaho hantod karon. Yan na si tatay di ah. So madung adlaw tay kanang ang i-voice over kay namin nagtugtog sa ilang silingan ja musa ka ta diri sa taas guys. So dako din ang bahay ni BBM. Ja naihagdanan di ah doon sa taas. So saka sa taas ta guys. Atong tanawon dito sa ibabaw say makita nato kay nagdungaw man ni siya sa dagat. Diya guys, dako kadyo yung bahay nando sa kay na nagkatawa si Lixie kay madungawan man dari ang dagat na mao ni siya tiris. So nindot kay jang napalit diri nga pisto daplit sa dagat kay ara jud ka hapsay imong pananaw dari nga magdungaw sa dagat. So ningari ra po ko guys kay ang tanaw lay pug ilang bahay dari mura pug kapoy tag-iinsa bitaw guys. Kanang gipare ra kong ate. So guys, mo nilang gipadali-dali nga kwarto kay aron dinali kuno sila kuan magsige green kada bulan dato sila hanggi rent kay tag 5,000 ang buwan man ang kanilang gipaunag padali-dali. Diyan na ni kuan guys kanang kaugalingon nga kwarto na kay kaning bahay ni Imi man ni iparin tong mga estudyante kay dira man nag-eskwelahan na rin dira pag munisipyo. So mo to guys, ngari ra man pug sila hang bahay alam pang ipakita. Kami nagsabi dito sa bahay ni MM. Tanaw rami unsay kuan. Pwede ba mi mo pud dari sa Valencia? Doon ni BBM kay naay kuan na suman nga kuan BBM ni kanang budbud. Suman. Ablihi ko ng BBM katong tanawon. Ako pa dyan gisugos BBM mo. Salamat ka do BBM. Ay! may tapok lang yan. Puti man di ay. Dili ang katong puwa ganahan ka na puti. Puti rin ka na. Kuan siya guys kanang naga sinaw-sinaw kanang budbud. Ito sa kuglang tatay. Laing tatay nga picture lang. Ay, din naka-green day. Ano mo sindot man tong pink. Pagpili rin. So like guys, dari sa kumatugila ka ate, umala ko buntag mo ali dito sa kuam Alicia. Dugi ra jud ko nangan doy nga makaabot ko diri kay kapila na ko ulig buhol wa jud ko mo hapit dahil ning BBM. Ja dito day ko sa ilahang mansion ni BBM. Mansion. Dito ko kay ni surbi ko, mura ko gakoy tag-isa ka ng surbi. Ito guys, ara mong pakitaan sa isang bahay po. Ito siya. Pero bawal lang. Sir kinagbutong ibutang ano. Daghan og lubi. Butong lobi di ay butong. Nga ni daghan din ni mog lubi kay di sa madali mapanos. Ano, kada ka hala pila pa ni nga ni kada ka nga ni BBM. 30. Hala 30 kuno ni sa guys oh. Hala ko So unsa ra na kanon guys pwede ra sa pamahaw. Nagkado siya nga bingka. Pamahaw na sa ugma kay muli na mami og Alicia.